Napuno sa kalagsik ug mabulokong performances sa mga street dancers ang kadalanan sa lungsod sa Consolacion, subay sa kasaulogan sa Sarok Festival 2025 sa adlang Huwebes, Pebrero 6. Subay sa kapistahan sa Sarok, nga maoy na ilhang produkto sa ilang dapit ang ika-105 katuig nga anibersaryo sa katukuran isip munisipalidad sa Consolacion. Gisugdan ang mga kalihukan ug parada sa mga opisyales sa LGU, SK Federation, mga grupo sa senior citizens ug mananagat, mga miyembro sa Taekwondo Academy sa Consolacion ug uban pang mga grupo sa nagkadiyang sektor sa maong lungsod. Duna say maanindot nga mga floats nga gidayan-dayanan ug lain-laing disenyo ug gidak-on sa sarok. Dunay gagmay ug duna say giant size nga sarok. Sakay sab sa usa sa mga float ang grupo sa mga content creators sa Ang Bisaya TV, kauban ang internet personality ug artista nga si Brian Tagaraw o mas nailhan nga si Brenda Mage. Kapoy kayo pero siguro mo na ang essence sa festival, di ka pwede mag-enjoy kung di ka kapuyon. Sa ulan, blessing mo siguro na siya. So okay ra gyapon, enjoy gyapon. And it's my first time diri sa Consolacion. Asoy pa ni Consolacion Mayor Nene Aligado nga pinaagi sa Sarok Festival, dili lamang ang turismo sa ilang lungsod ang nakabenepisyo, apan lakip na pud panginabuhian sa mga Consolacionanons. Nalipay ko kay murag daghan ang makapanginabuhi. What goes with an assembly are the necessity of food. So you would notice as you come here, there were a lot of food stands, no? So, ang mga katawhan nga nag-operate na malipay ko kay mukita man sila. Nagkanayon ang tourism consultant Joy Aligado nga aron mapreserba ang industriya sa sarok sa Consolacion, gilakip ang sarok weaving sa curriculum sa mga pampublikong tunghaan sa Consolacion. Ang sarok weaving ato na nang gisulod sa curriculum sa atong mga public schools. Aduna kitay mga gitawag og mga competition sa sarok making itself, no, sa mga magbubuhat maglala didto sa kabukiran ug nasa tay sarok decorating contest. Ang sarok manggod mo ipanginabuhian, no, it's the industry of our ancestors in the past. So mao na aton siyang gi-preserve up until now, niya mao na siya ang muraog attraction sa mga turista. So mao na ang dako kaayod na tabang sa turismo ang Sarok Festival. Gani sa atong pakighinabi sa mga mulupyo didto, ilang nabati ang kamahinungdanon sa sarok sa ilang kultura. Munay akong nakuanang sa kaniadto sa mga katigwangan, ilang sulogon para sa ilang mga kaumahan, sundunon gyud siya sa mga tiguwang ba. Naagyoy masunod ang mga batan-on. Para nako important ang pag-celebrate sa Sarok Festival para ma-remind ang youth nato nga sa atong traditions nga atong culture. Ang Sarok sa kay nag-remind ko unsa sa una ang taga Consolacion, kung unsa jud ang ilang kultura o kung unsa ang ilang panginabuhian sa una. Napuno sa Liboan ka mga bisita ug mananaway ang Camp Jesse Robredo Regional Training Center sa Barangay Hugan, Consolacion aron mo saksi sa labing gihuwat nga Grand Ritual Showdown kung asa 8 ka mga contingents gikan sa nagkadiyang barangay ang nag-indigay sa ilang talento. Champion sa Ritual Showdown Elementary category ang tribo Mabungahon. Nasungkit sab nila ang Best in Choreography o Best in Street Dancing. Samtang sa secondary category, madaugon ang pundok sa nagkatambayayong barangay sa Cluster 4. Nakuha sab nila ang Best in Choreography, Best in Street Dancing, Best in Musicality, Best in Costume o Best in Graphics. Giilang nga sa Sarok Festival Queen si 𝗏𝗏 nga nagrepresentar sa pundok sa nagkahiusang kabatan-unan sa Tugbungan. Siya sab ang nakadawat sa award nga Best in Festival Costume, Best in Solo Performance o Best in Group Performance. Ug ang kagabhion sa selebrasyon sa Sarok gitapos sa engranding fireworks display. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.